Pahinumdum sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa mga talisaynon nga dili magpabuto og mga firecrackers sa kadalanan sa pagsugat unya sa bagong tuig. Ano ang report ni Fem Dumabo? Mato ni Joy Tumula kepe sa City Toda nga nabantayan nila nga sa nangaging pagsugat sa bagong tuig. Ug bisa na niadtong Pasko nga dunay mga tawo nga tuyong magpaboto sa mga firecracker ug sa fireworks diha gyud sa daan. Tungod niini mihangyo siya sa publiko nga sa pagsugat sa tuig 2026 karon tungang gabii nga kun dili man kapungan ang paggamit og mga paboto sa pagsaba-saba himuon kini sa dakong hawanan ug dili sa daan. Kini aron malikayan nga madisgrasya ang mga motorista. Ato og yung likayan ang pagpabuto anha sa atong kadalanan. So labi na gyud ang paggamit og mga dagko nga mga rebentador, ang paggamit og mga kwitis, paggamit og mga whistle bomb nga atong ilabay ngadto sa daan. So atong awhag lang nila aron malikayan nato ang disgrasya. Samtang padayon ang pagpangsakmit sa Talisay City Police sa mga paboto nga gibaligya sa bisan asang lugar sa Talisay City. Matod sa kapulisan nga illegal kini kay wala ni usa ka dapit sa dakbayan nga gidesignate nga firecracker zone. Nihimo usab og rekorida ang Talisay City Police pagpahinumdum sa talisaynon nga gidili ang pagpamaligya og paboto. Ug nga mas maayong mogamit og alternatibo sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ug nga labaw na nga dili maayo nga gamiton sa pagpaboto ang armas. Gipahinumduman ang tanan nga ang maong buhat hugot nga gidili sa balaod. Ang bisan kinsa nga masakpan nga magbuhat niini pwede mafailan og kaso ug mapriso. Uban ni Clifford Lumayag ug Rod Prado. Fem Dumabo. Balitang Bisdak.